Higpit na sa proklama ang mga midaog ng mga local officials sa Zamboanga City. Nakatutok si Argil Relator. Human sa upat ka adlaw, giproklama na gayod si Zamboanga City Board of Canvassers ang mga midaog na kandidato. Nagpabilin sa pwesto si incumbent Mayor Maria Isabel Climaco Salazar na nakakuha og kapin 140,000 votes. Lamang kaayo sa nakuha sa iyang hugot nga kaatbang na si 1st District Representative Celso Lobrigat nga kapin 112,000 votes. Daog sab ang katandem ni Mayor Salazar na si Attorney Romel Agan sa pagka-Vice Mayor na dunay kapin 104,000 votes. Pasok sab ang halos na ng kapartido nilang konsehal alang sa una ug ikaduhang distrito sa Zamboanga City. Dungan sa iyang pasalamat sa tanang mitapang kaniya, nisaad sab si Mayor Salazar nga prioridad gayud niya ang paghatag og solusyon sa problema sa kuryente ug tubig nga nasinati karon sa syudad. First of all, thank all our voters of Zamboanga City for giving us an opportunity to be elected. I hope to be able to get the support of all the councilors, regardless of party affiliation, so that we can push forward what really is the best interest for the general welfare of our people. Kami labayng adlaw, unang giproklama ang midaog ng mga kandidato sa pagkakongresista sa 1st ug 2nd district sa syudad. Sa unang distrito, midaog si Cesar Jimenez Jr. samtang re-elected congressman sa ikaduhang distrito si Jose Manuel Delipe. Hinuon, gilaumang matapos na ang canvassing karong adlaw. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.